Yan, tari motor eh. Kasi biyaan eh. Alangan, gingnan, bito taka nga sa gas na or unsa man? Gas, wala gas. Ay. Dalag. Hala. Hala. Nag-upi ng kondo. Ha? Nag-upi na. Asa? Dira ba sa meet and eat? Ba? Lag talalag. Ha? Lag ta. Lagtag to? Oh. Kaya naras sila bagong Sige, Christmas, tabalik. Christmas. Gani, siguro tagbalay trabaho lang. Lag na punta. Tanaw tayo ito? Oh. Ta. Ta? Ta. We. Lagi! We. Nakatag ko. Tara. Sa man yan? Ballpen? Oh. Tara. Tara. Gyud. Pagilis. Mangyad. Magilis na. Ah, gani. Mangyad. Sige, ano? Ika. Lampos ako kay harap. Nindot ang akong forever more. Kaya ay, Ah! Kali lang gani. tugay kay kastanan. Tarong pag akong bed. Pero niya paguli dito na. Gaya mo dira. Ay! Ulat mo dira sa imo. $10,000 years later. Kapag yapon. Gaya. Nagkabukin na ako outfit. Ay, kadugaya kanimo. Ay. Okay, na sapatos. Yung bagay sa mga sina. Okay, nice. Yan. Nice kay property dugaya. Nakatulog na lang ko, nakadamgo na lang ko. Pila ka. Tara, nagani Turan. na ko ano si mo. Kuan ba ko kay. Nag-short mo ko sa ilaw. Tana. Tara. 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 Gaya kanimo ay. Wala gani. Dugay ko kanan. Tulog na lang ko, daghan na ko damgo. Grabe siya. Tara, yung mas. Tagay ko pa humot. Humot ko. Sus, kamhala ni mong pahumot. Pahumot na ni mga dugayan. Tara. Madala ko keycard. Ibang Ay, naabot na kita. Ang motor nga, vapor ba kayo niya? Nalagyan na si mo. Ano siya? Something's push you. Tara. Sa kuwan Dagan eh. kay Christmas tree. Nga mo na yung Christmas tree. Nice kayong Christmas tree, no? Dami. Oh, na yung motor. Ilang Christmas tree dari sa kuwan? Mag-picture-picture ka dari? Mag-picture-picture ka? Oh, nice kayo, no? Nice kayo. Nice kayo Christmas Dero tree, sa oh. Christmas tree ka pa, nice. Ito, nice kayo ka na Merry Christmas, oh. Dari Kaya tawag yung picture kayong ko daw Christmas sa'yo. ka. Pa-picture ka? Ah, Andro, picture. kanagani.
Sige ako picture siya. Gusto po ko kita duha. Kita diba? Oo. Magkuhan ko mag-set. Mag-picture ta diba? Dira, mag-video, mag-picture ka dira. Oh, gusto ko mag-picture dito ang mag-video. Ato dito picture. Dito? Dito? Oh, dira. Dito? Oh. Nailugo sa kwan. Ah. Nailugo sa KFC. Nice kay Christmas light. Sige na. It's Christmas. Sige na. Sige. Sige na, picture na. Ito na oh. Gusto ko na. Anta dito to. Oh, nice kayo. Yes, kayo? Oh, nice kayo. Nice kay kadra magpa-picture. Magpa-picture ba? Pero yan na. Pag Na? ah. Tara, tara. Yes, dito. Tara, gani. Gana, gana. Tara, gani. Ana? Tara. Tama na Ay. to. Ulit pa tao bugas. Yan, kay- wa tay bugas ani miski. Back to work na. Ah. Pamali ka. Back to work na bitaw Oh, kuma. ta. Imo, masurto siya ni? Sige. Imo ato ba? Imo to. Aw. Kapay ko eh. Kapoy. Si dagan-dagan, si picture atay. Ito man na. Andar. Sa di mo andar. Ano gid? Agay, gig. Wala na ni gas? Murag ba ay gas ni. Gignan, may ka nga i-check. Ay, naunsa na na siya. Gignan, may ka nga i-check na ang gas. Naunsa man ka, oy? Hindi ka ba dyan ganina nga i-check ni mo na, ha? O wala. Ay, Ah, magtulod ta ni. kasi tulad. Uy, unsa mo na sa sinyo, oh? Awa na no, wa kalayo ari dito. Hurim-hurim na ba siya? Hurim. Hurim-hurim. Gignan, may ka ganina nga i-check yung mong gas. Wala din na mag-i-check? Sigap ni. Nagid siya. Ay. Adi magtulod. Ito may mo anil. Saan naman itong ka? Iging nabita ka nga. I-check yung mga kuan. Nagid. Yun. Ang abil. Sama ni senior. Klaro ni senior. Gigna na i-check. Wala na i-check. Tulod yun. Tara. Gusto na tagtulod. Tara na. Itulod na lang jud. Gigna. Jud na ko na siya. I-check na yung gas. Wala din nag-i-check. Tulod. Dito ba nga tulog? Bala ka duro. Nga bitaw na mo nag-check? Ay, sila. Alangan, gig na bata ka danida nga. Tanaan mo mayo hawa. Dito mo, kita na. Nabitaw? Gig na bitaw nga i-check. Wag yun. I-check yung kuan. Di ikatulod. Nakabalos na ng motor. Bala ka. Nga bitaw? Basta ko, paluyoro kay basi patuluron mo ko nimo. Bugat ba ka ng motor? Nya. Yan, tari motor eh. Kasi biyaan eh. Alangan, gignan, bitaw ta ka nga sa gas na or unsa man?
Gas, wala gas. Ay. Gas dyan na siya? Oo, na, wala. Nagsigam gina. Basig pwede pa din makuhanan. Uno. Sige. Tulod pa more. Tagli na ako. Mapas na.